Kaya dito Maria, oy, basta magsabot dito niyo malag sa palengke ba? Siya gini pinakadugayan. Clear, Lucio. Inhingan pa siya kagahapon nga diri to niyo mag-abot sa tambayanan pagkahiman-himan siya ro dito'y wala. Maria pay imo. Mura man mo gula na anad siyang style oy. Ay magkaroon pa niya gibuhat. Asa may maayo? At ko silang balay para makabaluta kung uban ba siya o dili. Bitaw no? Tara. Tara. Maria, di ka mula aga. Bantayin ang balay kay mulakaw ko. Mama po, uy, natagbo na ito pinabot mo sa si Claire sa kuha ba? Makabantayan mo din yung balay nga. Di ba yung wala? Maria, manglipya ka diri sa balay ha. Unya pamihan ang mga nilabhan, pagkahuman manilig ka sa gawas. Basig kinikuli na ko unya, nakagubot ra gyapon ang balay. Uy, kini lang ang akong isulog oh. A few moments later. Maria? Uy, asa din ni bataan ni? Nagsige lang di ko yaw-yawa di siya dire. Birthday dyan ni si Maria ba? Naguna-una paglakaw sa ako. Bantay lang ka inikulit nimo. Uy, asa na mo? Adoon pa ka na mo sa inyo ha. Dugay ka ika. Yan nanangit kasi mo mama. Ano man ang hit banda ko nga kabalo man mo nga dili ko atutugtan. Gisibatan ako. Tara na. Gaya nila oy ganina naman ko nagpaabot diri. Mga nahipabakato sila. Pawit so. Ang awang nagduan. Wala mahitsura. Lagi sapot na ba? Mula! Ano siya pinaabot sa tuwa ba? Dagway dudupawik so. Tara! Pawis, kanina na kang pinabot sa mukha? Kanina mo lang, man may mga klaro oy. Kung sa akong dugay kay ko nakasibat ka mga tara na! Ay, mamainit sa daig ko bago ko mangumpra. Adto ko mamainit sa igla ka. Kunyanis pikiri kay lami ka ilang pan. Ulo. Hindi, mag-order na pa kay gutom na kaayo! Hindi, kuha na pati yung hamon, tapos cookies o kuya. Sabihin na ng hamon, te? Naana jud ko sa kunyanis pikiri. Magdali ko bi kay gutom na ba? Lami ra ba kayo na ilang pan? Sige na mga unata ro makasuroy-suroy patadri sa merkado ba. Noon sa kapatid mo, Wix. Maria. Mama madami. Ay, si Pagod day ni mo Maria. Pagod Maria ka na padulong diri. Ako day mo diri diay. Naalala ni diri na mainit. Labi magukan pandre gud sa Ginyanes gud. Lami gani kaayo, mao na ako diri na mainit. Uy, wala nang daylaing bakanting lamisa. Dudong Pawix, pwede ko mutapad sa inyong lamisa? Hindi kay nang unang. Dito customer na oh. Why sa bangkok ni? Binang mainit ka ta. Dudong Pawix, ang oras si Maria, di na rin siya kapit o kaon. Nya kung saan man aron biti naaman ayang mama. Tunulik pangkid. Hindi ko na muna, gusto ko itong pira. Mga bata, wala mo kakita ni Maria? Kasi bata nagod ko sa balay. Wala nang wala man kami kabalo asa si Maria gani. Ako di ay? Asa dito siya ni Adto, no? Ya, mo tanggit lang to. Ang pera sabay sa mga. Tapos gawa pag ano ni mama ko. Asa mo na ito na, apod noon sa diari. Ano ko itong kaon. Dahil kay Ato pa, makita niya si Maria, tingnan nga papuligon ako. Patay, nabuumbang si mama. Kakinsa din ang duha ka tiil tapad ni Claire. Agay! Kinsa na? Uy, hala. May duha ka tiil, pero wala'y tao. Wala lang sakpan si Maria. Posible. Dawgi ako daw kanahon kusab sa ilalo. Oh, pinudjud ka tao, oh. Maria, kubat na. Uy, nilakaw man ang tiil.
Clear. Wala ka kabantay? Dunay duha ka tiil nga tapad nimo. Wala nang. Nang ba sige gutom ra ka. Pagkaon na lang. Ikaw na nang. Nam jud toy tiil nga ako nakitaan ba?